PS5. Di ba ganahan ka, ani? Puti ka man. Hala, PS5. Han, para ako, ana. Honey! Huwag mong subukan. Natukaran na po ba? Nice. Nice. Scream. Ay, manajud ko og ligo. Sana Ay, fresh na kaayo ko, oh. Ready na jud ko, bagduka ni Jeffrey. Nice carry for 3. Nice. Nice ka. Ang adtoon, bi. Honey! huwag mong subukan. Natukaran na po ba? Han! Ano sa'yo? Dali na ba? Ano ba? Ano ka, Queenie? Ay, nagdawa ko PS4 dira. Dali na ba? Bagduki na ko ba? Dali. Sa'yo, bagdukihan nga. Bago pa kita nahuman ganina. Ganina pa man tuhan mo pa ko'y ligo ganina karon kay nahuman na mapugkog ligo. Lahi na pud ni nga round. Na, di ha gini mo Queenie. Ay, pero tigin mo ko di suna ba? Ay, samok kanday kay magduwa sa bukong PS4. Magduwang PS4. Tan-awon ta lang o ginigbalik na ako o magsigi pa ba kag duwa dira. Sayang nga song pa. Uy. Ang puti, sus, arang mahal ra budget ang lotion, Victoria's Secret. Unya di ko bagdukan, di ko mosugot, dapat mabisbisan jud ko ron. Ah, sige. Last 1 minute, ge. Pugong. Honey! Hala. Sana PS5. Di ba ganahan ka, ani? Puti ka man. Hala. PS5. Han, para ako, ana. Aw, para imo ha, og imo kong bagdukan. Sure ka, Han? Sus, dali na diri, yung napagdugay-dugay din. Oh, bago pa jud kaayo. Sana Sige, pahala na ka palo. Tani ako, ah. Honey! Sa PS5 man, oy. Oh my God, muna ako pakandoy. Ganun ba? Eh, bawo na po, ana. Sige, ah. Dandong dito. Na, hindi na to. Dali. Nagwiyak eh. Labi, asa ko kinakabuhi. Oy! Nakanaana na. Naka PS5 pa.